Diyos nung pagtulungan. Kita ang simbahang nagamahan pagsaulog sa atong gituuhan. Kita ang simbahan na nagpuyok sa mga mithi na iyan ni Kristo atong gabayan. Damgo sa amahan ang tiunay muhing simbahan, gikan sa iyang dughan ang atong pagtuo, migitib og milipang sa mga pagsulay, grasya o kalipay na hingsug buanong simbahan nga sa kanunay nagsubay sa gugmang tiunay. Kita ang simbahan na nagtinguha pagsagot sa Diyos nung pagtulong.